在感动里面。Sisters, put these clothes over the Bible so the security guard won't see them. 谢弟兄嘅。继续，所以你是还意思吗？ Yes. Kaya ba sa isi hole? Thank you for preparing everyone, sister. You're welcome. Take your brothers. Wait. We will go to prepare a tea for you, so you will think before you go. Okay, thank you. Pastor. Para asa na ang mga Bible na ilang ipangandam? Ata na ba? Ipanusot at tumaiksunan sa kanyang itiran. Illegal pero giginhalan aron sa na magamit ang mga kaigsunan dito ilabi na sa pagsangyaw ay tungkol sa kaluwasan. Mao ba, Pastor? Maayo na lang gani, Pastor. Dili na ginaban diri sa China ang paggamit o Bible. Bunga sa mapag-ambo, sister. Sa una ginapalusot po kay bawal. Maagayron kay doon sila ginatugutan pero makabait lang sa register ng gobyerno nga distributor. Apan, daghang palaging probinsya diri sa China ang ginabi ang pagbato ng Biblia mao ginhanan namo ang inyong daghang pag-ampo tabang pinansyal. Uy, pastor, Ay, sister. Nandan din mong mga Biblia, pastor. okay. Dili ba delikado ang inyong pagabuhaton? Yes, delikado siya. Pero ay mo kabala ka, kay para sa Ginoo buhaton na mo tanan. Posible nga masakpan ni o mapriso sa prisuhan. Madawat na mo ang mga pasakit nila nga nilabihan. Apan, unsa man ang mga pag-antos nga pwede na mo magyan. Kumpara sa kasakit ni Jesucristo dito sa cross, sa pagpaula siyang dugo, o sa aron was ta pinaagi sa atong mga pagtuod ya kaniya, o makaaron makabaton pud ta og kinabuhing walay katapusan. Masakit alang kanamo nga walay buhaton aron masangyo ang pulong sa Dios sa mga katawhan. Sakit paminawon nga sa ubang nasod, pati ang pastor, manghiram lang og Biblia sa uban nga taga og pribiliyo nga makabaton niini. Wala sila'y mapalitan o walay makaako sa paghatag kay kini bawal man. Matod pa siyang pulong diha sa Episo 2:8. Tungod sa grasya kita nangaluwas, pinaagi sa tong pagtuo. Mao nang ang kaluwasan mabatunan tungod sa grasya sa Dios. Pinaagi sa tong pagtuo kang Ginoong Hesus nga atong Dios o manluluwas. Apan magsaon pagbaton o pagtuo sa uban, kung wala na to sila masultihan may tungod ang kaluwasan. Kaya ang kaning China, nanginahanglan silang kaluwasan sa Dios. Mao nang kita mga Kristohanon, dapat kita mahimong kahayag sa ilahang mga binuhatan. So, Mao mas piliyon na mo ang magantos alang kang Kristo nga among gialagaran. Kaysa ang matubaw mo niya sa Dios uban ang dako nga kaulaw tungod sa mga gagmayng rason. Diin ako dili makasunod sa iyang mga sugo. ang ayaw mo kabalaka, sister, pastor, buhaton na mo kini, uban sa dako nga kalipay. Kaya katamiis sa mga saad sa Dios nga ni kanato. Mas labaw pa sa antos ni ining kalibutan. Brother Ray, Brother Mike, magampo maybe nga doon ay kalampo sa inyong transaksyon. Nasayod ko nga ang Diyos mag-auban ka ninyo. Salamat kayo, pastor. Unya sister, ako sa planya doon sa gawas ha. Sige, Pastor. Brad, pag-amping mo. Yes, sister, at something. Oh, Jewel, anak. Manong nahilo man ka?
Gibatin ko ang taong kaulam. Sa Pilipinas, gamay nga rason, dili na gani ko musimba. Dili gani ko nagabasa og Biblia. Kay mas gihatagan pa na ako og bili ang akong cellphone. Dili na ako ginadala sa simbahan. Na wa mo nang pinagpuguna ako. Sila din bisan magpresohon sila, lutuson sila, musimba dyan sila. Tako ang ilang limuha, nga musunod sa Diyos, bisan kung kinabuhi pa nila ang bayad din. Naulaw ko sa Ginoo. Tama sila. Walay rason, ngayon dili na simbahon ang Diyos. Dili masukod ang ihanggog pa, ug kaluoy nga nila. Ug ang iyang mga saad, nadilit na niya pasagdan, nadilit na niya taligdan, masaligid. Pero nga nung yun na ito, mahuyang akong pagtuo sa Ginoo. Anak, bisan man gani ako, ibatin ako ang dakong kauna. Sa kadako, ayo sa Diyos sa akong kinabuhi. Mahimo pa na ako nga dili musunod kaniya. Gawas sa kaluwasan, nga iyang giantusan dito sa krus alang kanako. Wala gid ko gipasagdan sa Ginoo na sa panahon sa akong kalisod. Labi na kato, wala na gid nako nakita pa ang imong papa sulod sa 15 ka tuig. Daghang mga kasakit, mga kaguol, mga pagmahay. Apay, walay laing naghatag ka na akong puso. Ang akong tama, nagikan yun sa atong tuwing na Diyos. Dili masukod ang pagpanalangin sa Ginoo sa ako anak. Gikan sa walang-wala, unsa na manggod mo sa una na. Gihimo ko nga, doktor, pinaagi sa tabang sa Ginoo. Kung ikaw, ihatag ka niya, kanamo sa imong papa. Maayo kin kayo ang Ginoo na. Dili na ako mabatunan, kining tanan, nga naa ka nako. Kung dili pinaagi kaniya. Pasaylo ako, Ginoo. Gihatag mo ang tanan, alam ka nako. Apan wala na ako gihatag. Ang akong tanan, diha kanimo. Oh, sister, kumusta man mo? Yun na pa, gano'n naghilapan mo? Pastor, okay lang eh. Among, gihanda man ka maayos sa Ginoo. Moong, nakahilat mo sa kalipay. Pastor Lee, dili nami maglangan sa among pagpangita sa ako ang bana. Aron nga, maka-move forward na pod mi sa among tinguha sa pagpangalagad sa Dios. Tabangi mi, Pastor. Sister, gusto na namang musulod sa North Korea. Ugma. Kamedmintan to North Korea. Please take her in North Korea. I have a lot of Christian family who are persecuted there. Please pray for us. Sister, buo na mo kayo desisyon o wala ko'y mahimo. Apan, sultian na mo nga,
dili lalim ang pagsunod sa Dios sa North Korea tungod sa nagdumala sa mga nasod. Ining abot dito, pangitaan yung itawhana. Usa ka na ka Pilipino. Pagbantay mo dito, pag-amping tungod kay ginapalitan ang mga lihok sa mga Estranghero dito, labi na sa mga Kristohanon. Palihog, pagpatuon ka mo kaisog alang sa pagtangyaw ng tungod sa kaluwasan, kung alang sa kamayaan sa itong Diyos. Mag-ampo ni pastor nga hatagan mi og kaisog na espirituhanon samtang adto dito. Palihog, iampo pastor ang amo ang paglakaw. We will pray for you. Thank you.